Hi guys, maadjong adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, adlaw Huwebes. Gikan na ni Alexis sa eskwelahan. Asag tawel nimo kay basag likod. Like ang lawas pi labad ang dai kuan. Parent consent. Kay mag-practice ko sila rong alauna. Silang mini king and queen. Kay das Martes, pamiadong mi Garcia, wa man si Lexi naka-practice. Karon pa siya mag-practice. Ang mag-practice nila si Junil Dilig. Dari, talikod. Pagpa-practice ni Junil Ugwanbi, nang may pag-badminton, arong ato nakamaanan, ato si stage. Amang ingnan. Ma. Relationship with learning. Uban ko. Pero matarong temperature. Asa ko masikhan, wahon magud ko. Kapapa ma. Wa magimong papa, ako raman. Asa natin panghingaan na si mong papa, kaya diha. Mo dahil mong gikakonsumisyonan, gabi igahila ka. Kapila naman ka na istoryahan, nga ginagat, ato na hunahunaan na mong papa, kaya gali makahunahun nagtawag. Ang sapod ni ma. Masikhan lagi ang kuan. Nirmahag attorney ra ba ni? Da guys, matuod nga ning sugot ko nga mag practice Lexi. Si Dara may isa sa ilahang room, si Dara Baji, si isa Lucky Zen Paul. Duha. Duha nanay na puno isa kalaki. Pero Baji ba ikaw ra? We hereby and voluntarily give consent to the participation of my daughter, Lexi Ann. Si Mami Purami, rabi naghinganda ni si mga auntie. Pagbuntis pa ko. Lexi Ann, Burato, Bernades. Wa may na signature of father over printed name mo kay father o kandiha na magklik man. Signature of guardian over printed name. Relationship with the learner, mother, mommy. Maniot to sa kay mag-practice ra ba ka? Labad ako. Muli-ili ra ba ko dito ha? Tawag. Excited na ko. Ilangan ni ma'am kay ganan ko ni advisor Lexi kay butan si Ma'am Maria Chuna maputol. Agilang principal Miguel Corit. School principal. Mag-eat sa maniot to sa dayta ninyo guys. Mga unsa mi kay si Lexi mag-practice na rong alauna. Mother, nangibog ka? Ginoo ko mother, mamanguranan purame. Nangibog magbiko. Sa kanigo may bikuhon. What do nanay? Di mo to na. Sus marusip Ginoo yung magbalantay. Nang ihap-ihap na. Lise din ngibog tanay no. Gipang tibak. Kisa nang vlog imong kitan-aw nay. Dalihinog na rabaday na. Sakto naman mo na rin.
Naluto na jud biko guys, ag among gipangibugan nga biko naluto na. Nga lispad man siya kay gikuan kay brown sugar man dili man kinugay. So mga antanin jud guys. Ngibag-ngibag na lagi. Hi guys, mga anay tanin jud biko, gikan minilik sipod sa eskwelahan kay sila nagpractice og sayaw para King and Queen. Mga antanin jud nangibag lagi mig biko. Si nanay nangibag ko po nangibag kami tanan nangibag. Mga anta guys may kasugbi kong nanay. Pero nagkaman na ni mak. Lain ko mukag tamis kaya nagkaman nung ngita kong parat. Kaya kuaan, muna kong bidliun. Ay, kumas parat aslong. Ano na bang ganyan? Kaya din nila. Hindi ma-practice ni mo sa magkuas badminton. Bami ako. Sipid. Nagduwa tag badminton ron be. Hey! Tapos basketballan. Yes. Nagan to na ano ka mao baka. Ha. Karon? Kuada ako ano ka racket. To dito ja katong bola. Ikaw ang gisugo. sabi ko bisa. Ikaw ang pagalisiksi. Asa na sip? Tapos lamisan si ag racket. Ay sorry. Duha? Duha mo din nag-racket. Puli-puli, maganda mo katawag duha. Naghan. Nangibog ubi ko. Agbola ang bidaan. Dili nin ninyo gisiyon ning naskuan ha. Si Julie rabi nagpalit dani. Salamat ka Ti Julie. Salamat Mama Julie. Kani ang gibot pasabot ba? Dili ninyo gisiyon ni. Kay ladyo para bag February 14 mao ra ba na imong kuanan. Kani bang kuan ayo ni Julie labti. Duha ka racket bing. Duha ka? Duha kay ngani. Isa na mo gamitin? Isa ra lagi pero isa ra gudaan dari kuan. Mindset ba? Asa man tamo ko My favorite color is violet. Asa tamo ko Ato lagi sa basketballan. Sa ibabaw? Dili sa mama. Tatag tubig. Magdakag tubig. Sikdito mo tubig ganun dyan. Oy! Ay, ikaw din. Buka rin hali. Buka rin hali. Tubig na. Ay. Ibutan na ito sa ka. Ay magamit ng mga disposable. Sayang ka. Daghan para pa ni. Kabinet. Makaasip ko. Jack. Ako ko ang taas. Kante? Pagtanggoan. May anas. Hindi ko no? Ay, siya. Naglag. Bali. Karon kanina. Karon. Hindi, nagilas ka tanan. Hama lagi mo gibutang. Nakaikos. Ito nga sa kwarto. Unja? Daghan mo, ano mo, pipuhe. Trapuhan. Ano sa may mga trapo? Kanina. Ni? Nako. Ginoo ko. Hama na mo gibutang. Kuan ka nang sa basket. Kuha ato yung dad to si Alka. Mato kaning tugan ka. Magani di buton. Katawa. Kaihi sinayang dugay mo maka. Human ka sa linggubot. Ito Kira na tutugan. Mato kaning tugan ka, di ra ko ganahag. Nga na. Dali. Looy pagkasabaan kay ginahaga na sig practice sa ilang kuan dugay kakaton. Sa kapalisang practice nila ugma na pod. Kani ang kuha kay mag-ilas ko pantin. Mani ang gitrapo. Hindi kakatawa man ka, ibutang na to babos kuan. Washing. Ano? Kau. Ay na kayo magduwa tag badminton. Di lagi mag-itin-itin. Mag-chinilas itong chinilas ni mo.
Iwasa sa rin ka ano. Okay, mag-ilis ko. Duwa mig badminton guys atos basketballan parang pa makaduwa pud slik siya. Living, ano pala lado bing kayo mantay nit. Mga to patag sunsur ni. Tara basketballan guys. Amo itay okay Tama ko. Ano lagi pala lado kay mantay nit. Di lagi kamao. Di kamao. Kana magong itom na, kana magong puti. Puti lagi ana. Ta! Di kamao. Basta. Good, good. Palumag pala do. Ano ba ipahabog? Ala! Dali! Dali! Naagit ko mao. Dali ako no. Ingat ko biya. Okay. Sabog ko. Iwadag atlet. Dala! Awar ko nga na ba? Ah. Ani ba pwede ndang ay? Na. Okay. Imo. Dali! Okay. Madani among basketballan guys, gitrabaho nagsugod na. Kani nga ring mo naganggi pa nga do sponsor ni Sir Jojo Huiso. Sige, kamao ba? Di man gud ingato, jama-jama man ka. Nag-oplusyon kaleksian? Di man gud nga na, gi panundog atong kanina. No. Namaot si jadi kamao. Oo. Ako sa na, ko na. Isa. Ginoo mo, di mo kamao. Madam, agaw ra pa ka pajama. Lamig na tainit, no? Pa-sponsor sa simong papagnet, beng. Kato! Pala, big laju. Di. Ina na, aga na. Pagkas ka, ina ba? Medyo ba palabig palaju? Kaya di pa man mo kahibaw. Nga na, ray, nga na. Nga na. Ato, palabig de. Okay, nga to. Sakto ra to. Sige. Mugara, manisliksi. Sige na, nga na. Meron, nice one. Ngana ba? Ngana ba? Ngana ba? Nga to ah. Di, itama. Ingana, ingana. Di, kato. Di, ingana. Ito, di. Ayaw pa ka. Okay, nga na. Ipasaw. Isaw ba tanawa na tanawa ato tanaw naong ni Bingbing tanawa ng raket og kuan. Pa. Nga, Ribe. Ngana ba? Ngana ba? Kapit. Tudloy ko no nagrampa-rampas kuan Bing. Ni kanang kuan. Kana bang ijahang kuan mo man ijahang sports. Ano si Junel? Tudlo isa lagi labog na padani. Be! Sige. Ito sa lang. Bakit? Ito ganina. Lagi ka to, lagi. Tawa na. Ada bau ninjo.